Maong kabuntagon ang atong panagtapo karon bililhon. Kay tungod kita nagasaulog sa pag-abli sa panahon sa Kwaresma, pinaagi sa pagbadlis sa abo. Significant kayo ang maong pag-abli. Symbolic kayo ang maong pag-abli. Bililhon kayo ang maong pagbukas sa maong panahon. Diin ato gayud nga kini unta hatagan og dakong pagtagad nga adunay kalainan sa Kwaresma kay sa panahon sa Pasko, kay sa panahon sa pagkabanhaw, kay sa panahon sa ordinaryong panahon. Kining maong panahon, usa ka panahon sa pagtawag kanato nga unta ang atong pagkakristohanon mo level up. Ang atong pagkakristohanon mo upgrade. Mo upgrade sa asa? Mo upgrade ngadto sa level, mo upgrade ngadto sa ang diin hatagan nato og pagtagad nga ang kabililhon diay sa atong pagtuo wala lang sa pag-ila sa Dios, kundili diha gayud sa paghigugma kaniya, pinaagi sa pagsunod kaniya. That this season should impart in us the invitation that we who believe in Christ should not only know Christ, but should be falling in love in Christ by following Him. Kana mga igsuon ang kanindot niini. Kay ngano kung kita naapata sa swimming, no? Naapata sa swimming. Usahay ang atong pagkakristohanon dirila sa ibabaw, mag-snorkeling lang ta. Wow, kita ta sa kanindot sa grasya sa Dios, kadawat ta sa grasya sa Dios. Pero karon nga naa na kita sa panahon sa Kwaresma, mo dive na kita aron unta mas duol, mas tataw, mas klaro ang atong pagsunod sa Dios sa atong kinabuhi. Dili lang kita magpaantaw diri sa layo. Dili lang kita sa far-sighted nga perspektibo, kundili musulod unta kita sa pagka-near-sighted, musulod unta kita ngadto sa pagsunod gayud kang Kristo, hilabi na sa panawagan sa Paschal Mystery. Ug unsa ng Paschal Mystery? Ang pagpasakit, pagkamatay, o pagkabanhaw ni Kristo. Ay, Father, Holy Week pa man na. Dili pa na Holy Week. That is always our way of life. Pero kini karon masobsob nga atong hatagan og dakong pagtagad. Mao na nga kining maong panahon na mga igsoon, panahon nga aduna kitay halawom unta nga ritual. Usa man ni halawom nga ritual? Sama niini karon. Pagpabadli sa abo. Dili ni siya external and symbolic, but much more an expression of what is inside, the inner desire. Mao na nga sa pagbadli sa abo, paminaw gyud doon sa isulti sa ministro, no? Hinulsuli ang sala og tuo sa ebanghelyo. Hinulsuli ang sala ug tuo sa ebanghelyo. Kini usa ka imbitasyon. No? Kini usa ka pag-agni kanato nga karon na atong paghinulsul sa sala. Usa man ang paghinulsul sa sala? Kana ra bang mingon ta, sorry Lord. Pasensya na ka Lord, tao lamang po. Ana ra ba? Ang paghinulsul mga igsuon is really something of a transformation nga gikan sa akong hunahuna, ngadto sa akong buhat, ug ngadto sa akong panlantaw sa kinabuhi. Hunahuna nga diin di ay na makaamgo kita nga daghan sa atong mga pamaagi sa kinabuhi, daghan sa atong mga kalakaran sa kinabuhi, nga dili iya pagayod kang Kristo.
Labi na ang hunahuna nga ang Domingo adlaw sa Ginoo, ang Lunes ug Sabado adlaw sa alisto. Huna-huna nga diin usahay gamiton gani natong Ginoo para lang ako makakuha og dakong grasya sa akong kaugalingon. Mao na nga ang buhat nga mosunod nini, buhat nga dili kita makahatag og dakong respeto sa atong isig katawo. And we looked at everything around us as just something of a means to satisfy what we want in our lives. Mao na mga kaigsunan nga unta kini atong palawmon dinhi ang paghinusod nga naadari ang transformation nga sa akong paglantaw mausab na. Lahi gyud di ay ang pagkakristohanon, lahi gyud di ay pagkatumutuo ni Kristo, lahi gyud di ay ang pagkadisipulo ni Kristo. Ako gyud ang dawaton ang kamatuoran nga ako hinimo sa Dios o para sa Dios. Mao nga ang akong hunahuna og buhat muhaom ngadto sa paghimaya sa Dios. Mga kaigsunan, kini ang tawag. Mao kana ang simbolo sa atong pagpabadlis. Nga ako di ay sa makausapa, mutidlom, no? Sa pag-transform sa akong kaugalingon o pagtuo o pagpasentro gayod sa pulong sa Dios, sa ebanghelyo, sa mensahe ni Kristo. Kung mapakyas kita nini mga igsuon, mao ni ang gisulti o gipasidaan ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. All of this will be just external rituals para makita ta, katoliko gyud ay ni siya. Nganuman naa may buling ang iyang agtang karon. Katoliko gyud ni siya. Nganuman ginusnusan man og abo. Mao ganing daghang mga Katoliko nga dili magpahimo og pagbutang sa abo. Kay gani wa na sila kasabot niya na. Kay ang ila kung magpabutang ka ana no, di ka makakaon og baboy. Singon. Magpabutang ka ana no, musipyat gani ka karong 40 diyas na ang imong kalag muitom. Sahay mga igsuon, wa na ganita kasabot ni ini. Sunod-sunod, wala na himong sumusunod, tungod kay wala na internalize kining tanan. Ug mao nang giingon ni Kristo, ayaw ninyo himua ang tanang mga ritual sa inyong pagtuo para lang makita sa gawas, kundi unta i-internalize kay ang purpose ni ini mga igsuon, musintro mo tumbok sa atong kasing-kasing. Kana ang atong lantawon. No? Kana ang atong paningkamutan. Nga sa pagsulod nato sa Kwaresma, our faith in the Lord will not just be something of a title in our lives, but a life itself. Nga ang atong pagtuo, dili lang decoration sa kinabuhi, kundi ang pagtuo nato, kinabuhi gyud nga atong gipuy-an sa atong kaugalingon. Mao nga ato kining lantawon, no? Nga nining maong nindot nga ritual nga atong pagahimuon. This is an invitation. Ug salamat nga nitubagta sa imbitasyon sa Dios. Karon Lord, ablihi ang akong kasing-kasing nga unta karong 40 diyas sa akong pagsunod kanimo diha sa dalan sa krus, diha sa kamatayon, nga unta ako makabaton sa pagkabanhaw. Mao nga si Propeta Joel diha sa unang pagbasa, ayaw gisia ang inyong sinina. Ang gisiu nato ang atong mga kasing-kasing. Pagpatidlom, pagpalalom, pagpaunlod nining nindot nga mga mensahe sa Kwaresma, diha gayud sa atong kinabuhi,
nga sa pagtunga nato, gikan sa atong pagtidlom, pagtunga nato, naa ang atong kabaguhan, naa ang atong pag-improve sa atong pagkapinialan o pagkasumusunod ni Kristo. No doubt, mga igsoon, kitang mga Katoliko, adunay nindot kaayo nga mga ritual. Pero timan-an nato nga kini usahay magdala nato sa pagpakaron ingnon kung karong 40 diyas dili kita makapatidlom niini sa atong kinabuhi. Niadtong naghatag ko og talk, unya nangutana ko, kanusa gani ang atong puasa? Miingon ra gyud ang kasagaran, Bernes Santo, Pader. Kung kausara daw. Kay mao ra man ay gisugo sa simbahan. Huy, mali. Kung mayon ta sugo sa simbahan, karong adlaw, unsa? Adlaw sa pagpuasa. So, unsaon ako ni karon? Sa akong pagtubag diha sa imbitasyon ni unsa man nakaron nga mutibdlom kining pagpuasa, no? Kana labang paglikay og baboy ay maayo po na padaroy nganuman. Ay taas na kaya akong blood pressure pader. Ay akong arthritis pader mo tukar maayo po ni. Maayo po ni nganuman makadiet ta. Huy. Maayo po ni pader nganuman makasiksi ni. Dili na mao. Self-satisfaction ang atong gihuptan ni ana. Magpuasa ta. Labi na, dili lang sa karni, labi na sa atong mga kalipayon sa kinabuhi. Labi na sa atong pagkontrol, mga igsuon, sa paggamit sa atong mga internet o sa atong mga Facebook. Nga, kumusugot kag sa dili, kininay nagkontrol sa imong kinabuhi ron. Sa kadaghan nato diri unya, umagmisa, nga nabaglisa na ka, mag-selfie man yun. Ano man, maglisa na ko. We are controlled by our gadgets. Kining mangbutanga, gihimo ta sa Dios aron pagdumala, dili aron dumalaon ni ining mga butanga. Kini nindot nga atong ibalik diha sa atong 40 diyas. Nga I need to discipline myself. Nga dili kini mao'y unahon ako sa kinabuhi. Dili kini mao'y muhurot sa akong time. Dili kini mao'y mudikta sa akong pagbati. Kay kini siya means lamang. Ang akong purpose o paghimaya sa Dios. Kaduha, almsgiving. Almsgiving. Ang atong pagkamanggihatagod, ang atong pag-share sa usag-usa. Kung himuon lang ni nato mga igsoon nga, almsgiving maka, nahala hatag ta. Hala paambita. It should go down to our hearts that this almsgiving will be an expression of generosity. Because generosity is the language of our heart. Mao nga diha gani atong ilusad pod no sunod Domingo ang alay kapwa. Nganuman kini nagdala ka nato, mag-awhag ka nato nga taliwala sa akong mga sakripisyo, taliwala sa akong mga pagdisiplina sa akong kaugalingon. Usa sa mga disiplina is really to make my heart generous. Not just to give without generosity. Pwede ba day? Kanang muhatag na ganita nga mag-apil tag bagutbot? Kanang ganin mayon nga, kuliktan na pod. Naisikan koleksyon, naited koleksyon, sige na lang nig koleksyon. That's the language of your heart. But generosity means, I share because God is gracious to me. I share
because God shared to me. Dili sa kantidad, kundili sa kasing-kasing sa pagkamanggihatagon. And lastly, mga igsuon, no? Prayer. Let's intensify our prayer. Mo bitaw nga diha sa simbahan nga karon, no? Matag Biyernes diri sa sentro hangtod sa atong mga JKK naatay way of the cross. Unsa man ang way of the cross? Suroy-suroy sa katilingban? Unsa man ang way of the cross? Huna-huna sa pagkamatay ni Jesus? Dili. It is an intensive prayer that my prayer can lead me more and more to follow Christ even to the way of His suffering and His death. Because I know that when Christ is with me, I will be filled with hope. Kay sa pagkatinuod, usahay mga igsuon, mag-ampo lang ta tungod kay natay pangayuon. Mag-ampo lang ta tungod kay naata sa krisis. Dako ang atong problema. Pero pwede ba nga karong Kwaresma sa atong pag-ampo mo palalom pataniana? Mag-ampo ko tungod kay ako buot o gusto makigsuod sa Dios. My prayer should lead me more close to the Lord. Nga kini siya dili ritual. Daghan nato mga kaigsunan nga sa atong mga pag-ampo, ritual lang yun. Ay, kanu sa mahuman ang misa. Ay, salamat ang kasaulugan sa pulong na human ra gyud. Walay spirito ni ana. Mao kana nga giauhag kita nga kining panahona is the time of God inviting us. Pwede ba? Dili ka magsunod-sunod kanako. Pwede ba nga mahimo gayud ikaw nga sumusunod nako? Kay mo na'y akong pangandoy kanimo. Mo na nga buksan ta ang atong kasing-kasing karon. Ug dawaton ta ang imbitasyon sa Ginoo. Biyai ang sala ug tuo sa ebanghelyo. Amen.